Hello ninyo mga bay, kumusta ang mga kigos? Kigutom na kay ko mga bay, nangurog na sa kagutom na. Na akong luto sa kuan bandihado sa planggana. O gang ako ang mga sabsabonon di ara. Aris-aris pang gara siya no. Ang kamatis, kining mga pipino to ara nahog ng kuan, bani sa saging. Palani sa saging. Ang kuan, isa ni litos. Og syempre, ang dahon sa kuan, kakao. Di mo ang kakao eh. Dahon sa hagunoy no, larang atong kuan, mga sabsabonon. Og syempre ang ato ang sausawan. Ito ang sausawan sa Pilipinas, kamatis, bombay, sibuyas bombay, og sili, lemon, og sani kanang tuyo. Siyempre, dili pwede nga maghimog sausawan kung wala isawsaw. Alang gara sila perting paibog ginako ninyo no. So, no gining kinabuhi no, giswerte lang mi diri sa mga pagkaon. Nya pasaylo lang ko diha sa mga wala pay kaon. Tabang na lang mo hungit nako no. Tabang na mo ladok diha mga unta. Nga ano ta? Nga balag magkatagak-tagak ni tulakihan niya. Asa naman itong kung ganyan? Birahan ta niya. Wala ate, wala na eh. Birahan ta niya. Wala naka-translate sa birahan ta niya. Asang katawan ako noon. Birahan ta niya hapon. Hindi so na-translate ang kuan. Translator sa Facebook o sa Instagram. Naon din niya. Isa man na itong topic karon. Mga estudyante na ko. Lain sa kuwan. Hindi suya ganyan ni tata. Yan suryahan. Hindi mapanawag niya sa karong adlaw ay mga magigwa. Niya di ra ba maka anak din sa iyang naong. Tubangan sa iyang naong. Ingnon din tagtigulang na. Yaya kay gilihok. Muli ko. Mga nangutan na. Bahin sa ato ang pangitabo karon. Init kayo nga mga nagbabaga-baga kayo nga mga kuano balita. Baga. 4 oras. Bahin sa among kahimtang din he. Okay pa man noon may pwede pa namang humano ng among mga kontrata. Dayon og mobalik na di na gid daw pwede. So daan ang unsa ni daan ang tambag sa ato ang ambasador diri no. Nga kung gusto pa nato ang trabaho, i-extend na lang ang ato ang kontrata kung maayo ang mga galon. Yung saan na lang ang mga promise. Magkita-kita ta ng mga pizza ha. Gara po sila. Na yung mga promise nga anak gid muli gid ana magwala na. So, nahanglan mo sa prepisyo. Napod pag-usap. Matiid lang ta ani sa kwan. Lakaw sa panahon noon sa mahitabo. Inagid pwede mo balik niya na nagid akong amo ganiha. Na ug muuli ko nako di na pwede balik. Ana kasi? Gitubag pud nako. It is the end of my destiny here in Kuwait. Asa nako katawa lagi? Gitubag nako. It is the end of my destiny here in Kuwait. Maasalama. Goodbye. Ang takwa katawa niya. So, you are going to kuan. Tukuan. You are going to get a new one from another countries.
Anak din siya nga. For me, I don't have any problem. But for mama and the girls, they are very muskila kuno. Ha? Sila mo yung nanginhanglan kuno. Katabang siya, okay ra kuno. Ang kara po siya no. Kaya Sa din. kung huna-huna, okay ba, alright? Bisang i-clinic, mo din ang sinikmahan, di ka makasyot, anang basurahan, di ara sa imong atubangan. Lami kay inon. Huna-huna, nagyayaw na sad. Nagkuhan na daw sila, sesuyan daw sila nga. Ilang kwaon na, kuhan ko na, mga Indiana ko na. Kana, sumot! Abot lang Ang ang sunod, ang sunod daw sa Pilipino, first week ko no ang Pilipin. Kang salamat sa kuan appreciation no. Appreciate yun nila ang ato ang mga efforts din atong mga performance. So first honor yun ang Pilipin. Ang Philippines. Kaduha jud kuno ang India. Second honor ang India mo ilahang kwaon kuno. Yang good luck. Good luck. And I hope they will take care of you and to all of your family with all their hearts and soul. Diyan katawa lagi niya. Yung balak. Bakit ini suryahan mo kayo yung ano may malingki mami pinakalit. Gamay pa kay idis ba? Pero nadugay kay ano, nakipag-away man dito sa cashier oy. Napulbaan man kog maayo kay ingon ko magsumbagay sila. Sala bigid pud atong nagsunod. Kay ni sapaw man siya. Mapagani minahuman. Gali pa sa Palit sig tuan niya. Karon kay nalangan man mi kay kuan. Kanyang niloy alagi wala pisyo. Ni ang nervous ko. Dayon ko ang luya niya. Nakabot sa sili, wala po yung presyo ang sili. Nagbalik-balik na lamang ang kuan ang ito niya, ang Bagger. bagger boy, ang bagger. Dito sa Bulayan. Nga siguro. Napungot na itong kasunod kay nalangan lagi. Ito ni sapaw siya. Pagsapaw, yaw-yawan sa ako ang tatay. Siya nga, dili na maayo na inyong himo. Ngani, sapaw ka kalit. Nga, wagi ka nakiusap na ko. Adto ra ka nakiusap sa kasir. Ngano ka tumang kasir, hasta ang kasir kasabang tatay. Paamay. Sakto man po ang katatay nga, giingon nga. Di naman, giingon, sapaw ra ka, nga, wa ka nakiusap na ko. Unta, niingon tong tawa nga, pwede. Nga, mukuan, kanira man ako ang ipalit. Ano ba? Pwede. Ba't kalahi ba ito niya? Ibang lahi man ito eh. Alas man nilang sinuotan. Sinuotan magpare. Dapat nag-usap ko siya. Nang group ni akong tatay ginervyos. Naibig maiba. Bis nga doon na pa mi paliton. Sa silo nga. Plastic cover, wala na ako napalit. Hindi na po yung mga tindira sa supermarket. Agad nyo.
Hapit yun ko na booking. Nakitaan man gud nila to akong luto nga adobo. Akong gidesignan og bulak-bulak. Wala akong gitawag. Nga, maayo ba daw ko design? Ko nga, ada, kung kuan naman gud na ako, dula ra ba? Unsay masud ko na huna mag-design ko. Nahala. Ay perfect. Doon ka na sa among smusong tatay. Ano ko nang magsistoryahan na yung salita na mo, di daw sa kasabot. Karon ipa-English man niya. Akong gipangsiplatan tong duhang ko. Ay ba mo langas kay wa kay bawo ng akong tatay sa akong mga kabuang. Sige na ra pangutana sa Facebook. Nako, sa ko ni Facebook. Ko nga nganong mangutana man ka nga personal naman na nako. Sa may mong kuan. Hasta sa muka balag palusot ta. Kita ng mga kabuang. Okay, makita. Hindi ko mahadlok. Ngayon mong dautan sa mga post. Sumid naman sa mga istoryas kinabuhi. Ano ka? Te. Sunog. Dami. Nag-agri. Pula naman ako. Paapil o paibog nila. Gara ito. Paibog. Mastis. Pahami sa kutis. Gusto yung litos Ayun, balani sa saging. Ano man? Litos. Bani saging ba nga. Ang ad-aron. Nipis, laog baboy. Bukol. Kamuti bay. Napito na po kamuti. Mangitaan mi sa mong amo. Ako rin nun nalata. Na, mangita kas mo kamuti. O sana kasi maan na kapit. Nadaot na, nalata. Sa basura. Diyan, di makatabang. Malapaingon, malata man ginapaingon. Sayang lang, sige lang ni sila glabay. Mayo pa'y kaunon. Sige na lang panglabay, busog kayong basurahan kada adlaw. Dako kayo ang isda, di mahurot. Tabangi ko niyo kaon ba? Budget kayo din, naparat na ko. Budget. Ay naman to. Ati lagma. Lapsan ko, isunggo. Tagol sa sawan. sorry. Bastos. Lubay, Rubian, Samson, Shalabi. Lubay, Jean, Moralde. Kay LL. Kay Ler isyo sus di ana po nga nimo ba magabos nge Ler isyo leram nusni lubay lo usab kanimo ba Dayan Linchon ba mga unta ba
Bay. Babe, sunod niyo ko ton. Doon mo ba? Hindi. Shout out akong mga friends dito sa US kay ikaw lang permi abangan. Ah? Head out namin na ko ba? Kay Charlene Rotol, Master on the Survivor Marlene, iya real name. Hello ba, makiling, Antigua. Isa. Hello ba, Claire, Loy Archico. Jose Lumapas. Hello, sab kanimo bay Jose Lumapas. Nag-comment ka no, idol, isibiya sa kahanginan palihog ang akong mga anak sa Ormo Calete, si Mary Jane ug Edmundo og sa akong mga apo sila EG ug Eldon og ako akong gwapa nga apo si Ninya. Salamat idol. Dugay na ko nimo tagapagsubaybay sa imong mga video. Daghang salamat idol. I love you. Walay sa payan bay. I love you most. Hello na lang sa imong mga kuan na. Sa imong mga bahanti sa kinabuhi ug ingon man sa imong apo. Pasayloan kay karon pag ina ko masibya no ang inyong mga request karon pag ina ko makita ng uban. Usab kanimo ba Violeta Sumugat? Okay. Hello ba Christy Minyosa Formentera. Og ingon man sa bang mga pamilya no sa Tawagan Norte. Ibasa pa na ko imong comment. Bye, Generosa Sablay. Hello kanimo bye. Inyong mga comment kami. Kadto pa ning sa lipstick challenge na ko ba? Nga. Di naman to lipstick challenge. Habab challenge naman yung taon to. Pwede lang. Daghan na naman akong ikaon na to. Di gutom pinrepair sa mga props. Bye, Martinez the Zone. Hello nimo bye. Utsugwamik. Hello, isagiti usa ming na-address sa Syuhada inday kabkab. Nagbantay bata. Tawon mi diri. Kibiyaan mis among nanay ug tatay nag-honeymoon sa lain nasod. To ara. Padugdong og honeymoon na balintong na ba? Balintong, buwan sa balintong. Kita ni malintong naman tani, matutuwad na sa itong kuna no. Hello sa kayo ba Iboj Abelo Rodrigo. Salamat sa imong bulawanon kay nga pulong na. Aida Kumadrog Buscato. Hello sab kanimo bay. Nabusog naman ko ba ito ay pay gamay unya na lang po ni. Kanihapon. Kanina lama akong kikito no. Inday kabkab makahimuot jud ka amping permi diha ingon man sa imong mga kauban. God bless in advance. Ato pa ning kuan. Ay ha mapasko pasan dugayan dai ni nako na screenshot ni ang inyong mga kuan din hibay pasayloan taong kunin niyo ha. Islamay bay Aida Kumadog Buscato. Hello sab kanimo bay Adeline ang kahas kay Claire Marie Pasigna kay Baby Lamps Kachero Mitsubi Gonzales Palangga. Hello sabi niyo dara gi-mention mo sa inyong higala no. Hello bay Marnie Zamora left Lib Salazar. Hello ni mo Lib Salazar diya sa Lapu-Lapu City Cebu. Hello niyo tanan diha. Hello assalamualaikum. Eslonik subalik gubutas kung dagway karon na. Ingon mo ko ani maligay nigo. Bago pag ipagnaog ang baligyang nigo.
mga bukag. Galukdo manggug ko sa buwang pinalit, wala naggubot ng buhok. Lokdo Pilipinas, abot din lokdo lang gyapon, karyada dito, karyada diri. Dagan dito, dagan diri. Okay rin gyapon. Lingaw-lingaw lamang. Bay. Romelia Aloysing, hello ni mo bay. Ref Sankan, hello bay. Yeah. Magtan-aw ko nimo bay, mo apil kay hiwi akong baba. Magawa jud ka gool bay. Oy, salamat. Jud ayo bay sa. Salamat jud kayo bay sa imong paglingaw kanamo. Walay sapayan bay, mga hiwi lagi baba nyo makasuon lagi mo sa ako ang simod no nga mo na. Dili kibot-kibot nyo. Bay Nor Love Dial. Majidel Lailing. Hello, sab kanimo bay. I love you sab no. Hello nimo sa Oma. I love you mama. Chup chup. Bay Luwartan Len Mori. Hello sab kanimo bay na. Hi kay yan Chi Bambo. Kay unsa ni? Lady Vic Lauka. Hello sab kanimo bay. God bless you most. Inones. Hello. Hello Intoy. Shout out ko from Malaysia. Hello nimo bay. Jane Honey. Bali-bali gini mo nga no. Balo tag-una-una. Yino Nedge. Jane Honey. Okay. Hello nimo diha sa Malaysia. At hasula. Makilaw. Hello nimo bay. Ang ganda ng advice, ang daming words of wisdom na paka-positibo mo inday, maunang i-bless jud ka permi ni Lord kay buutan man pud ka na tao. Okay, daghang salamat bay makilaw sa imong bulawanon gyud nga mensahe no. Nahinumduman lang nako kani imong nga comment murag kadtuning ana kay unsay mga balunon no. Ay hata mo abroad, di ba? So daghang salamat sa imong bulawanon nga mensahe bay makilaw Magdi Ali Sadika Muhammad. Hello sab kanimo bay. Hello kay Chura Salas Gunal. Unsa ni? Okay ra na day hams idagay day na imong kinakusgang pagmahay uban man sa tong kinabuhi nga hinuwaman. Importante nga atong pamilya na sa mga lawas ug ikatawa pud imong mga panghupaw sa hunang-huna. First time ko may comment, sige lang ko lantaw imong video, malingaw ko pabati day sa akong pamilya sa Bohol. Labi na sa akong nanay Berta o tatay Titing. Fights lang ta sa kinabuhing ulay. God bless day pastilan. Daghang salamat bay Chur Salas Gunal lawom kaya nga imong Bisaya no. Murag gikan pagini sa kinaibuturan sa imong kabukugan ug kaugatan sa imong dughan. Daghang salamat bay Imelda Polistico de Gorio. Hello, perting tugnawa na bay sa Israel kurog kabukugan sa tugnaw. Idahan labhunon oy, shout out sa akong mga pamilya sa Inopacan Leyte. Bay de Gorio Polistico Bisnar family sa akong anak na sa Manila Nicole Irene. Mingaw na kay ko sa ako ang naputol bay. Hello na lang nimo diha bay no sa imong pamilya sa Inopacan Leyte. Ala kataas na kayo ang akong kuan. Ang sani. Taas na kayo ang akong video no. So dinhi na lang ta kutong sa hangtod sa ato ang sunod nga tulumanon. Dinhi lamang sa ato ang payag nga Inday Kapkab. Kini ang inyong maestra sa Facebook. Usara may sa Facebook nga Facebook gihimong radyo. Bahala magkinaunsa. Basta ang kilay gipanday kanunay ug permi forma. Bahalag wala nagkadimao. Niliko sa merkado ang usa. Ang usa niliko sa kuan eskwelahan. Okay ra basta bay baday lang kita sa mga tumong ni kalibutan no. Ato lamang isalik ang tanan sa atong labaw makagahom nga tanan nga atong labaw nga makagahom sa nga tanan nga atong amahan nga naa sa langit ato lang isalig kaniya tanan nga ato ang mga kuan mga unsani mga pagsulay sa kinabuhi no. Kay palangga kay ta sa tuang Ginoo dili gitan niya pasagdan ug nasayo di na kapila gid kun na masaksihan ang pagpangga sa Ginoo kanako nga bisan usa pa kadaghan na problema nga gihapak kanako
Di gyapon ko akong buhi og unsa ni padayon nga nakipagbisog, naglibasog, nagkamang-kamang kamas taman-taman alang sa ato ang mahal sa kinabuhi. Ako ra man gid ang ilahang tiil ug ulo no, so ako na ning dawaton ning unsa ni ning akong ning oportunidad nga gigasa kanako no, isip usa ka inatay sa ako ang pamilya no, sa akong pamilya. Okay ra kay niya, importante nga nakatabang ko sa ilaha nga mahuat na ko sila sa kalisdanan. Mao na gid na ako ang goal karon sa kinabuhi. Wa na ko ilabot na ni mga laki ilabad sa ulo. Nindot ang paminaw wala uyab. Kamo na lang ang akong mga kalipay no. Daghang salamat na. And daghang salamat no. Sige lang daghang salamat pa sa daghan. Salamat ninyong tanan. Og bye-bye na. God bless us all.